Hi guys, matsong adlaw ni tsong tanan guys. Paghay na ba? Hi. Mapay mo pag-abot guys gikas merkado. Nagkuha may sa mong cellphone gi charge. Pero maka-video in taon may para i-upload uma. Kasi benek-benek dari uwan. Gapon pa dyan yung uwan na gapos alas 4 ng sugod han pag gabuntag nga nanap na gihapon. Ali din, tita. Kinsa? Kantin. Pag-abot na magana nga man rig lulipap diya. Nagsara maglulip kahit lulipap kay agngipon madaot. Tapos kuya kin kinang hinapay. Ala, pahinapay na nabot ni gi anga dyan eh. Oh, padi ay tarang sa eskwela ha. Raun sa jumig digamo guys kay taw sa jun taw tamang ligad. Tugnaw. Ibenek-benek dari kalibutan. Sige dari benek guys. Dik bikin mati kay hangka. Dia pag amang share dia. Bantay din ng ag sa may nagtakang. Kaya alas 4 pa mas. Alas 4 pa sa hapon pa no. Ngay. Naghapdan man mi dari guys ug mazuhon. Mga pinutos. Si tito ko. Kiton mo na mga guys. Diga mo mig sadyo guys na. Kaya rong on. Kapanhapon og sadyo makapahuway pag sadyo. Ang leket-leket ang daan ng tuglaw. Lega sa ginap dia. Kita na mo ni Enza, agun sa ni Suda ni. Mabengap mana daghan siguro ni. Allah. Pas zed. Busog zed tala ni. Yung magamang dansiris. Hoy, naansa naman yung magamang dansiris ni lakaw naman. Magamang dansiris na arang kato kagraun. Magbeng ka. Nagpailis din sa ipok guys di akan ni. Naman ni Paris kani na ni Paris bawo ag Paris dani wa ko katulog asar na butang na kay katong pagpanghipos lagi des bagjo bawo hara na kalamukap nag-uban wa pa ko ka arrange nga sa mga sanina isang ipasuon ni kay mag TikTok kuno si Ja mas tilan kani niya isang short nice man nag Paris mag TikTok kuno si Ja di pag TikTok na la patanaw sila si mong TikTok la dali mag TikTok kuno amang baby girl. TikToker na din eh. Namapon may kuan guys. Napon may kuan sa TikTok. Ayo maha. Balit lagi kong cellphone nimo. Untang ha. Balit si mama mag cellphone katumor kada kag karaoke ron di nimo ma. Daug. Aral na nimo isandig. Na guys sa tu gahapon aral uja uy di ah. Patu pag gawas na rin na damag so sinong ukur pagkatu ang taong suwagit kay na dugo mag-isang wait ha Dugo. luoy ag bibi ni mama Ko nina. tu lagi kay lihukan man nag-inam og tubig nagdagandagan pagkahuman so pastilan wala guys ni bunak na padaguan guys may TikTok na ko sa bawhan ni sauna o may sounds sama na TikTok ka be sus kinukong sama TikTok ka na be TikTok la na namin nga upload guys na TikTok kaya hilig man TikTok ng mataan eh nacho grabe sus kinoko butangi agamang dansirir man eh heart bunak na pod guys kalibutan wana pod be flowers na flowers white nga flower blue kana blue kana white kana white oh sama ni color green green food white oh lagi kini white food pink dai ha may pink oo yan say medyo pagka pink na iris ra ay sigan mo chlorine lumiag among tigugas guys katakanta paloy hukas man ka maligo pa do kuan ko gloy ang Gabriel guys kay hutoy ko pastilan
Ngayon ko anan, umuman. At magkalit ng bundan. Dapat limsito. Kalipat ng magpalit ng limonsito. Guys, kay dali-dali lang yung taon. Mga bata lang na bilindar eh. Guys. Hugasan sa. Hugasan guys. Kumayas ko yung hugas. Hugas mo na kami. Ligo ka dong. Ligo ka pa dong yan o. Ako ma. Ligo mo na si Zakay. Sige lagi banat na rin. Uwan. Ako ma. Kuman. Sino ka mga magdanseres. Gazod. Ito ka mahugas sa Luy Anday. Guys. Ako na tataas mo. Diyan na kami hugas ako na rin. Luy Hugas sa Luy guys kami ang umuman. Mawag katas ang mabunlan. Upop lang imo din ng agpa. Upop na guys. Ag din ng ag. Limon. Muli. Pakit naman na guys. Isay suda ni. Bagak man na. Nasiguro na karne. Hani ba? Puro pansit. Sanay mo TikTok. Ginoo ko. Sige TikTok lang. Isus tabangan. Ginoo ko. Pastilan. Sound nira pa kay way sounds. Luoy. Aso man dani day. Dito rata day. Aso. Dito rata. Na guys ang umon Luy Kaya magulo naman ipakwas kuan. Utudyon ko galit. Ha? Lamig na? Lamiin man. Lamig ma? Lamig kaso. Lamiin guys. Tilaw lay dati. Lamiin. Hanghanga. Mudagan tarighang. Ano? May kapalit ka naglimonsito. Dito. Dali lagi. Kaya mga kabataan na rin nabilin. Garaan dyan yung mga bading gamay guys na. Sama kawakwak. Quick. Para magwakwak yan daw. Kuya Kinkin. Ligo na kaya? Kaligo na lang. Kumili. Mana magligo si Kinkin Hinapay na. Lahan ko ligo. Wa man kaligua uy kay tugnaw. Si punon dya ka. Tugnaw man kaadyo. Ako lahan ko ligo. Unahan kung sa maligo. Galing kay wa ligua kay arang tugnawa. Taas ligto gulong karon nga adlaw ning basihan ni. Ang garaan ka dyan. Napag ang mga hinapay boys. Hinapay boys na yung tawag di. Hinapay boys. Yak be. Ganis, indayin sama na. Nakay manay kuti. Na may kuti be. Kuti ka? Ha? Oh sus, ginoo ko. Yes, nanay batang sniper. Kinatsidya ko ni mo badlo sa Ukraine o sa Russia. Ay, abi, masamad ka, bi. Sabat ka dali. Grabe bunak sa uwan, guys, ha? Bunak na pag-uwan. Ginoo ko. Kadlagon, naghangin na, Ginoo ko. Madi lagi ko na. Guys. Nag-amang bibi. Arang itong swagit ni Zakay. Lanay na magdugo na rin. Nadugo. Di man, maghinay lagi. Gusto mo magdagandagan. Maghinay, ha? Hinay bata ha. Unsay bot-bot? Unsay imong giyag bot-bot, burot-burot manggutong isda, di mangguto bot-bot. Bot-bot. Ang isang burot-burot guys, pag suni sa dari burot-bot, o isang burot-burot guys kuan. Burot-burot kay ag isda na noroy burot-burot kunog isda ag isa pud bot-bot kuno. Bot. Burot, Balot. burot. Balot. Burot, Balot. ay balot. Burot, Balot. burot. Nagwash siya na. Hapon na migas kalabong adlawan pa. Napay lamdag langit. Lamdag pagawas. Okay. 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 Pasok. Tiki ni guys ya. Gawas mga dautang panuhot dan eh. Day, sakto na ni day. Sakto na na. Ay, ang ngano man imong butang yung plato si Inday bi. Upat ra man imong gibutang. Wala kaluoy way plato pa. Wala luoy, wa may plato ang bibi ni mama. Pagkuha ka. Di ka kaabot. Kuy sa kuya ka. Bata lako. Ha? Bata lako. Bata la ka. Uy, kay boday kang bata pa ka. Uy, sus Ginoo ko. Bata, bibi pa man ikaw no. Correct lagi ka ba? Siyempre.
Iya ko. Abot. Ay, na, ma'am. Tong, kinto lang. Ano makaabot? Ikuha anak ang kuya. Okay. Nay, kama, tagak ag bibing kamay. Pastilan ng likuran na ng ansan net. Isa tang birahan ka rin. Hala guys, di arag mga sud. Ipanguan ang papa. Sama ni? Uy, adubong baboy. Dapi pansit. Dapi dinuguan. Wow. Minsan man kanininang. Salamat. Thank you, mad. Sa gipahatid daris bye. Na may sidaan pa ni hapon. Nalipay mga chikitinos. Chikininos. Mga chikitinos. Lawang ni hapon na. Maghinay dahi. Chikiting, dahil may chikiting. Mga chikitong. Paglapit, chikitong. Sa dumig pa ni hapon na buong adlawan pa. Kay nangit-ngit na unsang tataon. Magipinsing na unsang amang mga kutsara. Iwa din nila tatarang. Bagay, aman na. Dagkaghiwa. Lami hinuna kay dugay mahurot. Kay dagkaghiwa. Daya man sa dagkag. Tandalikan tayo mo. Ginuguan na eh. Tayo mo. Kana na pili na sa imo. At sa may imo karing kuan kanang naay unod nga dako. Unta may imo. Unta sige pili na. May mo day, unod bakol. Kana kuno imo bukog day. Dinuguan man na katura kay unod. Nages na unod ya. Wow, kalami. Ano, ayan. Kalami sa panihapo na gihapdan mi ganiha. Kana may birthday. Ano, nagano mo? May daghan bina, daghang pansit, may daghan dinuguan. Ya guys, daghan dinuguan. Birthday ni Helzy, mong igso. May hapon kami inzong tanan. Ay, ito ma. Lamiin, nagamang sidaan. Ano na? Napon! Napon. Napon. Kanito, kasi siya na mo kayo hit-hit-hit. Ilob naman, kahit mo, one. Sige, napon. Ma, happy birthday. Pon. Happy birthday dahil Helzy. Happy birthday. Happy birthday, salamat sa gihatod. Yaya sa legendary. Ako man may ganiha si Lia, ako ang ganay gihatod. Salamat ka doon na may sidaan pa ni hapon. May nag... Ha? Ito na bay, may pansit na namin eh. Wow, hindi tayo. Hindi tayo, pinahapon na mo. Good. Hindi mo katagulog. Puro man yung unod, ha? Ito ang luwa guys, di ah. Itid mo kagwang. Nawa ma. Nami yung pansit. Ganahan sa kong pansit. Favorite lang. Favorite lang pansit. Adobo, ima. Favorite, lechon baboy. Ah, grabe. Lechon manok. Dito na tagaring yung birthday mo. Ayan. Kami tarong sabaw. Gamay tudan. Nakimi yung tapong lutoon. Ha? Hani? Ma. Birthday bang kuya, malit ko na natin sa baki. Dito ang bullfrog. Dito ang bullfrog yung mong handa ya. Kasi na kayo mukha. Ano? Bakit? Dito ang bullfrog kung may handa ni kuya guys. Ini kagpuan. Ano? Bakit? Ka April 14, dito ang birthday. Pati ko na dyan. Oh, 14. Ano? Bakit? April 13, birthday ni Kuya Gail. Dito nang kunong kin og bullfrog. Ako. Ang imo bakit pod? Butang ni. Ang adamot di ma. Baking batak-batak ra. Ha? Ang ilit na imo ken alpakuka. At ako ko ulit ng pinpin guys. Ma. Palit ko sa linya ay alpakuka. Bakit? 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 Tingnan kaki. Mano ka? Ano ko na may baki? Ako na gabi. Dahil.
Hindi mo ano. Pakuka. Pakuka ka, babe. Naminig na yung pangtula. Nako. Naminig na yung pangtula. Ay, din ako. Anong naghanap pa ng luto? Ang lato sa ron. Na. Di ang silbi na. Hay, di nako. Kan anak tiwas nga nung manang aramang gamazar gikaon nang uwag ka. Tiwas sa riday. Sige na. Ayay. Basta batang gamay kan ang nanguwag ko no. Diyan na rin dyan na. Hungit na laman niyan guys. Diya, daghan na ba dyan? Yung mga kalakihan. Kaan mo, Kin. Mas limonid. Kaabot ka. Hinaji ha. Nay, kaya magguba ng atang ripo-ripo. Pintuin taon. Okay. Very good. Kamaon na kamang dalaga. Magkuhag tubig. Hindi na magsalig ni mama. Hindi dinuguan. Nalami ang kadyo, ha? Lisid pag di mo tingog. Tabang day pa kay sawsawan man ni mo kuan tuyo. Lamian guys. Lamian noon. Di lapa. Katumbag ko pang luto pa, gano'n ka na pa. Good din lagi. Palitan ko no kag kanding us kuya. Tatay ko! Masakay ka. Hindi day kay dagan. Ano? Si isirit si gas kanding. Tatay ko, nana. Sakay ka. Hindi nga, agad ko, nana. Sungay pinaingan baho kay hagdan. Pagmuto ba, ikid-ikid na ganyan. Ikid-ikid. Kaya guys, lamian. Wow. Sana all, adubong baboy. Ang ganahan guys, pansit. Walang pansit yun. My favorite, pansit. Ano? No, murag iring. Asa man ka? Hoy! Hindi ako dito. Nababay ko sila. Nababay ko sila, ma. Nababay ko sila, ma. Ano? Nababay ko sila. Naman naman sa kaon. Grabe ka dyan kay ata. Isus, kinuko. Isus. Bagla ko. Ay, bog! Sabog ko. Bagla ko. Nabusog na ba ka? Busog na ba? Ansa nagsusayaw? Pagbaya la. Ansa kay magbang ka na yung tukukaw. It ka na. Dadas mo. Kan mabusugin. Undang na mas papa. Liya pa ni undang na dapay daghang sobra guys ti ah. Ako. Undang mo. Kuya. Kanya kamu busog ya. Muda ke. Kuya kin daghan na kin kamu muda ke kin. Lako. Daka kay masabod ka sa tangsi. Nagpapangon sa bulad mo. Mo dito yung mailhan. Undang na kaya? Ikaw. Baka? Yes, nahuman na may panihapon. Dahil namin gawas, kalulamdag pa. Ano pa yung pag-alas 5. Kulaman. Ito. Diya guys, kasalamatan dahil lang naghatid darig sidan sa bahay. Kaya namin sidan panihapon nakapremi. Sa kasin. Maglulaki, may manata meron. Bawa na mo magamit ang laki ni. Ikaw wak-wak sa kagabiin. Ari. Diya guys, mo great day ko happy birthday sa nag-birthday karong adlaw. Anak sang kumari. Happy birthday doy Hilji. More birthdays to come. 60 naman jarong adlaw. Magbinutan. Mo mama ni kamot ng taos na yung nasod para maka ani mo suporta. Mora dapat sa amping diha kanunay na Saudi. Ninang man to nimo, naninang thank you sa imong gipahatid. Namisid an panihapon. Amping kanunay diha mads na Saudi. Mads Katirin. Kanunay dyan sa mga video kada adlaw. Salamat ka do mads. So guys, moro na imong video karong adlaw guys. Kunino. Uban na ko nga ubanan gihapon min kanunay.
sa mga video sa kanunay agang hanjo mora to kay bawal na mo ang puhon-puhon ami makuan-puhon kay bawal na mo guys sana mo katog ubanlan nagagam ko luya na magbabay na ta nila day. So guys, makita na po ta og mas among another video guys. Bye. Na butangi TikTok mo ko sisa. Sige masig bunot dari guys. Andar na paghapanhok. Para matugnawa. Nagilis na yung kukuan kay magjakit na pagkaroon naghapa mo kog jakit gana sang gihukas. Buwan na? Magbabay na ta. Bye guys. God bless yung tanan. Amping mo. Bye sa Kompas Kinkin. Bye-bye. Bye guys. God bless yung tanan. Amping mo. Love you.